Mga igsoon, mayong gabi kaninyong tanan. Karon ato nang sugdan ang ato ang pamalandong sa pito ka katapusang pulong sa atong Ginoo. Sa gahapon sa pasiuna nining maong siyam ka hugna nga pamalandong ato ang retreat nining Kwaresma pagpangandam alang sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo, gisulta nato ang kasakit o kamatayon. Kasakit sa Ginoo ang iyang kamatayon alang kanatong tanan. Ang kasinatian nga ato usab nga sination. Hinumduman nato nga taliwala sa iyahang mga pag-antos, padayon siya nga nahigugma kanato. Aron kita usab padayong mahigugma sa uban. Bisan diha sa iyang kamatayon, mihatag siya sa iyang kaugalingon o padayong nagtudlo ka nato. Nakita usab mamatay diha sa atong kaugalingon alang sa kinabuhi, alang sa atong kinabuhi o sa kinabuhi sa uban. Kaya alang sa mga Kristohanon, diha sa kamatayon nga maangkon nato ang kinabuhi sa paghikalimot sa kaugalingon nga masinatik nato ang kinabuhing tunay dili lamang sa umaabot kundi karuna. Karong gabi ang atong Ginoo diha sa iyang pag-antos o kamatayon padayon nagtudlo ka nato. Nagtudlo ka nato sa mga importanteng butang na kinahanglan dili lang nato hinumduman kundi ato nga puy-an. Atong pamalandungan karon ang unang pulong sa himatyon nga Jesus taliwala sa pag-antos. Amahan, pasayloa sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ablihan nato kini maong pamalandong pinaagi sa awit ang hagit sa Ebanghelyo. Ang hagit sa Ebanghelyo alang kanato, mahiguma sa atong isip katao, apan kung tinudunta ang pagserbisyo, musubay ta kabaryo sama sa atong Ginoo. Dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalan nga agian mo. Pasanon mo o kamatayo na ang naghulat kanimo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagsangyaw sa santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayawan ikaw o Ginoo. Nadala usab sila og laing duha ka tawo nga kriminal aron patyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus og ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo og ang usa sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, "Amahan, pasayloa sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Siguro nakadungog mo o relasyon nga maayo kaayo sa sinugdanan hangtod na gani sa pagdagan sa mga katuigan.
apan kalit lang usap ni ining nagkarelasyon bana ba o asawa na sayo o natapos ang tanan, nahanaw ang bak maayong nasugdan, nahanaw ang pagbati, ang paghigugma, nahanaw ang tanan. Siguro ang uban nga nagtan-aw sa gibuhat sa mga Hudiyo, sa mga Romano, sa katawhan ngadto kang Hesus ni ingon adinhi na nahuman ang tanan. Dinhi na natapos ang tanan. Siguro ang uban nga nagtan-aw ang relasyon sa Dios nahuman na. Wala na siya ay karelasyon, wala na ang katawhan tungod sa kakulang na nahimo ni ini. Apan alang sa Ginoo, ang kasalanan dili mao ang katapusang pulong. Gani ang unang pulong mauman ang pasaylo. Ang unang pulong agilitok sa Ginoo dito ibabaw sa krus, mao ang pulong pasaylo alang sa tanan. Amahan, pasaylo sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ang pasaylo nga nagtimaan dili katapusan kundili bag-ong sinugdanan. Duha ka teksto ang makatabang kanato sa pagsabot. Unsa di ay ning sala nga giiskutan sa Ginoo ug unsa ning pasaylo nga iyang gipaabot sa katawhan. Amahan, pasaylo sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ang unang teksto ang mahitungod sa maosikong amahan. Ang ikaduhang teksto ang mahitungod sa pagtulunan sa kapasayloan. Ang unang teksto nakisgot mahitungod sa maosikong amahan. Siguro matingala mo, maosikong amahan, naaba na sa Biblia, naaba na sa kasulatan. Kay ang sagad natong madunggan ang maosikon nga anak, prodigal son. Pero sa tinuod ang sugilanon, mas maayong hatagan sa titulo prodigal father. Ang pulong prodigal nagpasabot maosikon. Tinuod dunay anak nga maosikon. Pero usa lang to siya sa mga anak, kay doon na pa may ikaduhang anak, gani ang kinamagulangan nga anak. O kung tanaw na to pag-ayo ang istorya, ang bida, dili man ang mga anak. Dili gani ang kinamanghuran nga anak, kundili ang amahan mismo. Kung doon ay anak nga nag-usik-usik sa katigayunan sa amahan, dunay amahan una sa tanan nga nag-usik-usik sa yang gugmag pasaylo alang sa anak. Mao na nga kung tanaw na tong istorya, dili ni istorya una sa tanan mahitungod sa anak o sa mga anak, kundili mahitungod sa amahan. Unsa man di ay ang sala sa anak nga makaingon ta, hilabihan namang yun ang gugma sa amahan, daw iya na kinigiusik-usikan. Matod pa sa sambingay, sigurado ko pamilyar kayo sa atua, ang kinamanghurang anak, miduol sa amahan o sa kaadlaw, unangayo sa bahin niya, sa katigayunan sa amahan. O sa dihang nakuha na kini, iyakining giwaldas-waldas, iyakining giusik-usikan.
Siguro makaingunta, ang sala sa anak, ang sala diha sa sugilanon, ang pag-usik-usik sa anak sa iyahang katigayunan nga iyahang nasunod sa iyang amahan. Pero iyang magyuto sa anak, sa kinamanghurang anak, ang iyang gipangayo dili man ang bahin sa iyang magulang, kundi ang iyang kaugalingong bahin. Unsa may daotan kung iyahan ni iwaldas-waldas? Unsa may daotan kung iyahan ni usik-usikan? Iyahang magyutong bahin gikan sa amahan. Siguro anang puntuha, wag yun tayo makita nga dakong sayo sa anak. Pero dili sa iyang pagwaldas, dili sa iyang pag-usik-usik, kundili mismo sa iyang pagpangayo sa iyang bahin sa katigayunan sa amahan samtang buhi pa ang iyang amahan. Nay mga ginikanan nga samtang buhi pa sila, sa tinguha lagi nga di magkagubot ang mga anak sa pagbahin-bahin sa katigayunan nga ilang ibilin kung patay na sila, ay dagang mga sitwasyon nga muni kagubtan sa mga anak, ilan ang bahin-bahinong daan ang ilang kaptangan? Ilan ang ihatag? Pero dili tanan ngadto sa mga anak. Siguro katunga lang kay lagi buhik pa sila. Kay madawat magyud sa mga anak ang hingpit nga bahin nila kung patay na ang ginikanan. Ang kinamanghurang anak ning duol sa amahan ug nangayo sa tibuok niya nga bahin, sa tanan niya nga bahin sa katigayunan sa iyang amahan. Tanan, bisan buhi pa ang iyang amahan. Sa kong gikaingon sa unahan, sagad, madawat man sa mga anak ang ilang bahin, gikan silang ginikanan, kung sila, ang mga ginikanan, patay na. Lirik ba mo raog, gitunglo sa anak ang amahan? Sa diyang iyang gipangayo ang tanan nga iyang bahin sa katigayunan? Di ba sa maranga giisip niyang patay na ang iyang amahan? O gitinguha niya nga mamatay na ang iyang amahan? Kini ang dakong sala sa anak batok sa amahan. Dili lamang daw gipangandoy niya nga wala na ang iyang amahan, kundi libot niyang magkinaugalingo na o wala na'y labot ang amahan sa iyang kinabuhi. Ang iyang kinabuhi iyahara o di naman gilabot ang iyang amahan ni ini, buot niyang layo na sa puder, sa gahom sa iyang amahan aron mabuhat niya ang tanan, sumala sa iyang gusto. Nainumdumo kang Adan o kang Eva dito sa paraiso. Nainumdumo unsa giingon sa bitin ngadto kang Eva nga tungod ni ini, nailad si Eva o usab nailad lakip si Adan? Dili ba niingon ang bitin nga to kang Eva? Kay balumo nga nung dili mo pakadon sa Dios ni anang bunga sa kahoy taliwala sa paraiso? Kay kung mukaon mo ni ini, mahibulo na mo unsay maayo og dautan. Sa unang tan-aw, wa may dautan kung mahibalo ka unsay maayo og dautan. Pero kung susihon pag-ayo, nagpasabot ni nga ikaw na ang sukdanan unsay maayo o unsay dautan. Pero kinsa magyay nahibalo unsay maayo? Kinsa may nahibalo unsay maayo sa tao, maayo sa atua, labaw pa sa nahibaluan sa tao, labaw pa sa atong nahibaluan? Dili ba ang Diyos lamang? Sa samang paagi, kinsa man ang moingon dautan eh, aron di kayan, dili ba ang Diyos usab? Sa dihang
si Adan o si Eva mikaon ni antong maong bunga sa kahoy taliwala sa paraiso. Kay buot na silang mo desisyon sa ilang kaugalingon unsay maayo unsay dautan. Sama ra. Nagipakadyos na ang ilang kaugalingon o hawa na sila sa poder, sa pangamam, sa pag-atiman, sa pag-iya sa Dios. Kung tanaw na to ang sugilanon, wala kayo ni kalainan ni atong kasinatian ni Adan o ni Eva. Dinhi dunay anak nga buot mo palayo sa pangama, sa pag-atiman, sa pag-iya sa amahan. Kini ang salak. Pasayloa sila sa ilang mga salak. Kay wa sila nahibalo sa ilang gibuhat. Pero lagi ang salak, dili ang katapusang pulong. Kay doon na pa'y pagpasaylo nga nahimong bagong sinugdanan. Doon ay pasaylo sa amahan, alang sa anak. Nindot kaayo ang paglarawan diya sa sugilan o diya sa sambingay. Unsay nahitabo sa pag-uli sa anak ngadto sa balay sa amahan human sa tanan niyang kaangguan. Matud pa, samtang niuli ang anak, naglakaw na siya padulong sa ilang balay. Ang nakakita una, dili ang anak sa amahan, kundi ang amahan sa anak. Ang amahan ang unang nakakita sa nagsingabot, sa nimbalik nga anak. Dinhi atong masabtan nga siguro sa paglakaw palang daan sa anak, nagpaabot na ang amahan. O matag-adlaw ang amahan mo lantaw sa unahan, kay mo balik ra ang iyang anak. Mahibalo siya, mo balik ra ang iyang anak. Busa sa pagbalik ni ini, ang amahan, dili ang anak, ang nakakita sa nagsingabot. Kay lagi, ang amahan kanunay nagpaabot. Dugang pa o dinhi, dilang kay puno sa drama ang nahitabo, makahuluganon pagayon. Ang amahan, sa pagkakita sa anak, misugat kini sa anak ug nagdagan pa. Misugat na nagdagan pa. Sa kultura sa mga Hudiyo, kung ikaw ang amo ug una kay kinahanglan sa imong ulipon, dili ikaw ang moduol sa imong ulipon. Ang ulipon ang imong paduulon kanimo. Kung ikaw ang tao nga gamhan, dili ikaw ang moduol sa imuhang sulugoon sa ubos kanimo, kundili ang imong sulugoon siya nga ubos sa imong pagmando, ang imong paduulon. Kay usa kini ka insulto kung ang amo ang moduol sa agalon, ang labaw moduol sa ubos. Dugang pa, sa kultura sa mga Hudiyo, kung ikaw halangdon nga tao, maglakaw ka na posturado, dili magdagan-dagan, kaysa paghimo ni mo ni ini, dili ka nakarespetuhan. So panalitan, usa ka kapangulo di sa katilingban sa imong paglakaw di sa dalan, mulakaw ka nga pinahimutang, dili magdagan-dagan. Kay ang mga sulugoon lamang, ang katong naa sa ubos lamang ang magdagan-dagan, kung suguon na sa amo, kung suguon na sa labaw. Pero matod sa Biblia, matod pa sa sugilanon, anang sambingay, may tungod sa mausikong amahan. Ang amahan,
mao'y misugat sa anak. Ang amahan ang misugat sa anak, ang miduol sa anak. O misugat nga nagdagan-dagan pa. Wala baliya sa amahan nga siya ang labaw ikumpalar sa anak. O wala niya baliha nga mawad ang respeto ang uban sa iya tungod sa iyang gugma alang sa iyang anak. Ingon ani ang pasaylo sa Ginoo alang sa mga tao. Kini ang nagpaluyong kamatuuran ni anang pulong ni Jesus ibabaw sa krus. Pasayloa sila amahan kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Apan ang amahan ra ba ang magpasaylo sa anak? Dili ba usab ang anak gitawag pod nga magpasaylo sa iyang igsoon? Ang mga anak gitawag usab nga magpinasayloay sa usag-usag sa mga ang amahan na higugma kanila. O saan sang paagi kita makapasaylo sa uban? Ang laing sugilan nun nga ato ang gamiton sa pagsabot ni anang klase sa pagpasaylo nga ipangayo usab ka nato sa atong pakigrelasyon sa uban tungod kay kita gipasaylo man. Ang kasinatian ni Pedro uban sa Ginoo, si Pedro manggod nangutana pero siya ra po ning tubag. Kung tanaw nato ang iyang pangutana, doon ay tumog aron daigon siya sa Ginoo. Ingon siya, Ginoo, kapilaman makasala sa akoa ang akong kauban aron ako siyang pasayloon, makapito ba? Siya nangutana, siya ra po ning tubag. Pero ang Ginoo, wa kaayo mo dahil sa iyaha kay kulang radiay ang giingon niyang pito. Ingon ang Ginoo, Pedro, dili makapitura kung dili kapituan o pito kapilo. Kapituan o pito kapilo. Dili Ginoong tanan. Apan doon ay mga numero diha sa Biblia nga doon ay kahulugan. Ang pito pananglitan nagpasabot hingpit. Ang pito nagpasabot hingpit. Mauna nga siguro nakadungog mo sa kasulatan po doon ay numero 666 na numero sa panulay sa demonyo. Kay kun ang pito hingpit, ang unom kulang sa kahingpit. Sa mga Hebreo manggod, dili sama sa ubang pinulungan, sama sa English. Doon ay mga gitawag o superlatives. Sa English, doon ay good, better, best. Good, kung labaw pag yun, kaayo, better. Kung mas labaw pag yun, best. Sa ato, nalantay ipuno nga pipila ka mga pulo. Maayo, mas maayo, labing maayo. Sa mga Hebreo, sa bukabularyo nila, wala ning mga superlatives. Busa ay ilang gibuhat, ilalang balik-balikon ang pulong. Kung ang tao maayo, tapon siyang maayo. Pero kung mas maayo pa siya ikumpara sa mga maayo na, so tawagun siya maayo, maayo. Pero kung pinakamaayo na yun siya, tawagun siya nga maayo, maayo, maayo. Nahinomdo mo sa mga anghel,
nga misimba sa Dios, sila nagkanayon, Santos, Santos, Santos. Kaya ang Dios dili lang balaan, dili lang balaan, balaan. So dili balaan, balaan, balaan ang pinakabalaan, Santos, Santos, Santos. Balikan nako tong ako ang ehemplo kaganiha, ang pito hingpit. Ang unong kulang. Kulang usa aron mahimong pito ug mahimong hingpit. O ang pito para sa Dios, ang unong para sa panulay, para kang Satanas. Di lang kay unong, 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 size, size, size. Hilabihan kakulang. Samtang ang Ginoo ang pinakahimpit. Balik ta sa giingon ni Pedro, aron mga samtang nato, unsa ning pagpasaylo nga gipaabot sa atua? Sama sa pagpasaylo sa Ginoo kanato. Ingon ang Ginoo, Pedro, dili kapitura, kundi dili kapituan o pito kapilo. Kapituan o pito kapilo. Kung ang pito hingpit na, labi nagmagisot o kapituan o pito kapilo. Hilabihan gayon kahingpit. Maoni, ang pasaylo na atong nadawat ikan sa Diyos, o maoni ang pasaylo na atong ipaambit sa uban. Ang pasaylo nga di lamang tawhanon, kundi ang pasaylo nga Diyos nun. Ang pasaylo nga hingpit gayon. Ang pasaylo nga walay kondisyon. Ang pasaylo, kung ikaingong kaganiha, nga di lang tawhanon, kundi Diyos nun. Kay sama nga gipasaylo ta, kita usab mo pasaylo sa uban. Pahinundong siguro mo sa laing bahin sa kasulatan, si Jesus nanudlo mahitungod sa kakulangan sa uban o sa unsang paagi nato ni atubangon. Ingon siya, kung dunay masayo, dunay makasala batok sa imuha, una, istoryaha siya. Kung di maminaw sa imo, ha? Tawag o kauban. Aron, doon ay saksi sa imong pagbuyag sa iya. Apan kung di siya maminaw nimo, dala ang imo mga kauban, isumbong sa katilingban. Aron, katabangan ka nga mapahinong duman kining tawhana sa iyahang kakulangan, sa iyang kasaypanan, sa iyang kasalanan. Kung dili pagyud maminaw sa inyo nga, isipa siya na usa ka langyaw o sama sa maniningil sa buhis. Siguro, ang uban mo ingon, pwede na di ay tayong masuko sa iyaha. Kaya isipon man nga langyaw o kaka maniningil sa buhis na dakong makasasala. Pwede na tang masuko sa iyaha. Pero dili na mo ay puntos Ginoo. Kaya atong tanawon, unsay batasan sa Ginoo sa makasasala? Unsay batasan sa Ginoo ngadto sa mga maniningil sa buhis, panalitan? Dili ba gugma o pasaylo gihapon? Busa, kundi maminaw sa imuha ang nakasala kanimo, di maminaw sa imong mga kauban, di maminaw sa katilingban, matud sa Ginoo, higugma siya. Sama nga ang Ginoo na higugma sa makasasala. Sama nga ang Ginoo na higugma, sama sa maniningil sa buhis. Gugma sa katapusan, ang susi. Aron dili mohunong ang relasyon, kun dili magpadayon. Matag-adlaw, dili ba mag-ampo ta? O sagad sa ato pag-ampo, mismo ang gitudlo sa Ginoo, ang amahan namo. Nay prinsipyo sa liturhiya nga nagkanayon, lex orandi, lex credendi. Ang pamaagi sa pag-ampo, mapoy pamaagi sa pagtuo. Unsay imong giampo, mapoy na imong gituuhan. Pero, dili lamang kana
ay ang pag-ampo dili lamang pagtuo kundi li kinabuhi. Pagkinabuhi. Kung unsay imong giampo, unsay atong giampo, dili lamang nato tuuhan kundi li atong ikinabuhi. Matod pa sa usa ka komentarista sa pag-ampo nga amahan namo. Kung mag-ampo kag amahan namo, pero wala ka mo ila sa Dios nga imong amahan, kay ikaw wa makinabuhi sama nga iyang anak. Wa kay katungod sa paglitok nining pulunga amahan namo. Labi na pod kung wa ka mo ila sa uban nga imong igsuon. Unsa imong katungod sa pagtawag kaniya nga imong amahan. Kung sa imong kinabuhi ang imong huna-huna tuwa sa umaabot o nalimot na kakaron o wa na kay pagtuo sa Dios nga mutabang nimo sa umaabot busa na ningkamot na kakaron, unsa imong pag-ingon ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kay muna-una di ay tuaman sa sunod nga semana, sunod nga bulan, sunod nga tuig, nalimot ka karong adlaw na ang Diyos nagpakaon sa imuha. Daghan pa siyang isulti kini mo ang komentarista, hangtod nining puntuwa sa atong pamalandong. Ingon siya makakahadlok. Kung moingon ta, pasayloa kami. Ingon nga kami, imong gipasaylo. Pasayloa kami, sama nga kami nagpasaylo sa uban. Kung di ay ang sukdanan sa pasaylo na atong madawat, maupod ang pasaylo na atong gihatag. Nining panahon sa Kwaresma, panahon sa Semana Santa, sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, labi na ang unang pulong ni Jesus nga nagbitay sa krus. Hinumdumi, ihatang gitawag sa pagpasaylo sa mga kita iyang gipasaylo. Kay ang relasyon dili imuhunong diha sa kakulangan, kundili mo padayon pinaagi o kapasayloan. May nundong ko sa akong lula sa una, kanunay mo ingon, pildi ang maglagot. Tinuot. E ang kalagot, morani o asido, nga mukot-kot sa iyang kaugalingong sudlanan. Mukot-kot sa atong kaugalingong pagkatao, mukot-kot sa atong mismo kasing-kasing, mudaot mismo sa atong kinabuhi. Kinsa may labdan o ulo sa paghuna-huna sa kaaway, kinsa may sakitan o dughan sa konsumisyon tuon kay dunay kalagot o kayugot. O uban pa mga balatian nga ato ang nasinati tungod sa atong kasuko. Pildi yun ang maglagot. Ang tingwa sa Dios ang atong kadaugan. Ang kadaugan nga anaadiha sa kapasayloan. Kay ang sala, dili ang katapusan. Ang pasaylo nagdala og bag-ong sinugdanan. Mga igsuon, ako kamong awhagon sa pagpamalandong nining maong pulong sa Ginoo alang ka nato. Ang sunod nato nga buhaton, atubangan sa balaang sakramento, mamalandong kita, may tungod nining atong relasyon sa uban o sa kapayluan na atong gikinahanglan. Pangayoon nato sa Ginoo na makapasaylo kita sa atong kaugalingon, sa atong mga kaigsuunan, sa tanan, aron kining kinabuhi sa kanunay, mahatagan o bag-ong kahigayunan. Karun,
ukuyo kita sa among mga kauban dinhi sa Bishop's House sa pagsimba sa balaang sakramento. Ako mong dalon ninyong makita ang pribadong oratory o prayer room dinhi sa balay sa obispo aron mag-iusa kita sa padayon nga pamalandong o pagsimba sa balaang sakramento. Atong awiton ang Salutaris Hostia. Sit sempiter na.
Litania sa Balaang Sakramento. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo dungga kami. Kristo dungga kami. Kristo mapaaguron dungga kami. Kristo mapaaguron dungga kami. Dios nga bahan sa langit, kaluyi kami. Dios nga anak, kaluyi kami. Manluluwas sa kalibutan, kaluyi kami. Dios Espiritu Santo, kaluyi kami. Santissima Trinidad, usa ka Dios, kaluyi kami. Jesus, labang pari sa kahangturan sa sakripisyo sa Eucharistia, kaluyi kami. Jesus, Dios nung biktima niya sa altar, anak sa among kaluwasan, kaluyi kami. Jesus, tinago niya sa hulagway sa pan, kaluyi kami. Jesus, nagpuyo sa mga tabernakulo sa kalibutan, kaluyi kami. Jesus, tinuod, matuod gana niya sa Balaang Sakramento, kaluyi kami. Jesus, maluntaro niya sa imong kahigpitan, kaluyi kami. Lawas, dugo, kalag ug kabalaan, kaluyi kami. Jesus, pan sa pinabuhay, kaluyi kami. Jesus, kalanon sa mga anghel, kaluyi kami. Jesus, sa kanunay aliya uban kanamo, kaluyi kami. Balaang Hustisya, kinatumyan ug tinugdan sa tanang pagsimba ug kinabuhi Kristiyano, kaluyi kami. Balaang Hustisya, timaan ug hinugdan sa kahiusahan sa simbahan, kaluyi kami. Balaang Hustisya, gisimba sa dili maihap nga kaanghelan, kaluyi kami. Balaang Hustisya, espirituhanong kalandon, kaluyi kami. Balaang Hustisya, sakramento sa gugma, kaluyi kami. Balaang Hustisya, talikala sa gugma, kaluyi kami. Balaang Hustisya, labing dakong panabang ngadto sa kabalaan, kaluyi kami. Balaang Hustisya, gasa ug himaya sa pagkapari, kaluyi kami. Balaang Hustisya, diin giambitan si Kristo, kaluyi kami. Balaang Hustisya, diin ang kalag na puno sa grasya, kaluyi kami. Balaang Hustisya, diin kita gihatagan sa panaad sa umaabot ng himaya, kaluyi kami. Daigon si Jesus sa Balaang Sakramento sa altar, kaluyi kami. Alang kanina nga wala mituo sa imong Eucharistikanhong presensya, kaluyi kami. Alang niantong wala na'y pagtagan sa sakramento sa imong gugma, kaluyi kami. Alang niantong nagpasipara kanimo diha sa Balaang Sakramento sa altar, kaluyi kami. Nga kami makahatag sa haong nga pagtahog sa pagdayon sa imong balaanong templo, dungga kami. Nagapuyo kami kanimo nga kami makabuhat sa angay pagpangandam sa dili pamuduon sa imong altar, dungga kami. Nga kami makadunayong mudawat kanimo diha sa Balaang Pagkalawat uban sa matuod nga debosyon, dungga kami. Nga dili kami hikaligtan sa pagpasalamat, dili kanamo hikaligtan sa pagpasalamat kanimo sa kahibulungang gasa, dungga kami. Nga kami mahigugmaong mutagana o panahon sa pag-ampo sa kahilom sa imong atubangan, dungga kami. Nga kami mulambo niya sa kahibalo niining sakramento sa mga sakramento, dungga kami. Nga ang tanang kaparian magpatunog laong nga gugma sa Santos na Eucharistia, dungga kami. Nga sila magsaulog sa Santos na sakripisyo sa misa pinasubay sa madungganong dignidad, dungga kami. Nga kita ripayon o santuson uban sa Balaang Biyatikum sa oras sa atong kamatayon, dungga kami. Nga among makita ang imong panagbuhay sa langit, nagapuyo kami kanimo, dungga kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasaylua kami o Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mapuawa, dungga kami o Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. O sakramentong banaan, o sakramentong Dios mo, ang tanang pagdayi o pasalamat maana ang kanimo kanunay. Mag-ampo kita. O maluluyong amahan, ikaw nga makanunayong midani ka namo sa pagduol nga na kanimo,
pinaagi sa mga misteryo sa Eukaristiya. Ihatag ka namo ang mainitong pagtuo ni ining sakramento sa gugma. Iin si Kristo ang Ginoo anaa, gihalan o gidawat. Kini among giampo, pinaagi sa mga Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa imong pag